Sige. Sa ikapila ka adlaw na banhaw si Jesus. Go. Dili usa. Bright gain diri dapit. Dali ka boy. Lang. Pastor, dili ka dito. Kape din. Abraham? Okay, very good. Pili na sa sila. Oh, sige. Sage. Ikaw na. Si uta. Tiyo. Pas ko, te. Hala, dapat ano. Wala cancer ila dire. Tuma ko sa cancer, magani nga cancer. Kinsa ang pinakaunang babayi nga gihimo sa Ginoo? Diba? No. Uruton jud gang ha. Kaapat nga libro. Kanta ha. Sige. So, John? Okay, very good. Sige, pili na si mo kakainin dyan. Utdon yun. Namuhuton. Oh, sige, kana. Suka. Iba na maglain mo. Yung na tanungan ingon na. Maglain mo tiyan na. Oh, grabe yang. Oh. Okay. Inom na tubig. Okay, inom tayo dito. Inom tubig. Sa asan ni nga libro makita panglakaw kamo ug himuang nga mga tinun-an ang mga tawo sa kalibutan? Asa nga libro sa Bible makita lang ga? Asa? Isulay ra. Sulay-sulay ra. Pwede po imno namin mo ng toyo. Cancer siya, na-cancer. Oh. Sige, mas. Para manalo kayo. Na, sige. Nya kana mo utdon. Ayan ang palura. Kauna ra. Basta, dayo. Dali, mas. Oo, kauna. Ano hara? Nang ka na balot nila pa Sa asa ni nga libro makita panglakaw kamo ug himuang nga mga tinun-an ang mga tawo sa kalibutan. Go, pili ko sa. Ano din? Kape na garo, kape. Kape? Oh. Pait. Ito na bro. Pait dili. Pait. Dili lang. Okay, very good. O, pili na si Mudan ng kauno. Si Mas pasig yun. Si Diva, pasayok po. Urot dong. Tubang dali dong kay kaling si mo na. Okay. Ayaw pagkaayo ano? Tawag mo. Huwag nga. Gi. Kamatis. Lami kayo na. Vitamins. Sa haring gabi. Kaya ni mo na dong. Sa amin bro, dari nga parte. Lalo, balik diri. Balik, punta na siya ng diri. Diri. Pamutana. Kinsa ang papa ni Haring David? Bisan. Sa tudong. Bisan. Dili, balik. Tudloy, bata ni mo yun. Si Mario makunokis. Kinsa papa ni mo? Kinsa ang papa ni Haring David? Dili, balik. Usa. Isang nagsulat sa libro sa Roma. Inasiwan. Kape man na kape. Ala. Pero hutan na. Kuya kay wala giuros. Ang dili ko magsugutan na. Sige guys, sige. Sa di suka. Suka guys. Kay pareha mong Gia, suka pa kay Gia. Sige ni kanira kay pahamis ko. Uruton sa gid Grace. Di pwede malakaw. May asin?
Giot tara, wala. Siot tara. Butag yun. Sige, hutag yun. Dakwag ko. Asa daw makita ni siya, paglakaw ka mo og himuang nga mga tinun-an ang mga tawo sa kalibutan. Asa nga libro na siya makita? Sa Bible. Sa Bible. New Testament na. Oh, ala na ganyan. Nagkakapagyan ko. Sige, ma'am. Ina sa Bible para correct. Yung Great Commission. Sa yun ba? Anin na lang duha para mukaon. Great Commission. Sa yun yung question dili. Panitis sa ninyo gang hakay na panay pa. Nasuka tunga nasuka. Ay ato isus ni suka. Kaon gani si kuno tumbay. Panitit tar kaon. Wala disqualified na gipanitan. Sige. Sige. Mama. Kaon gyud. Kanan. Daog na sila Pastor Ngel. Una sila, bay. Wala na. Padayon na ra, bay. Padayon na para sa second. Dua ka member pwede na pastor rin. Dua ka member? Naka 7 points na sila, bay. 6 mo 7 pa. Dili pa, bay. Pag kumanog 7. Kulang pa usa. Usa padayon. Sige. Kinsa ang papa ni Haring David? Kinsa ang papa ni Haring David? Sige, makakala nila ha. Si Pastor Ngilber may answer? Di na ka-answer. Di na ka-answer ron. Kinsa ang papa ni Haring David? Pet, ikaw Pet. Ari Pet. Ikaw pangutanon. Kinsa ang papa ni Haring David? Ni King David. Oh, sige, go. Laing question na lang. Laing question. Sa asa nga garden nagampo si Jesus bag-o siya gidakop og gisakit. Tiwasa na dire. Tiwasa dire. Subang dre. Lala, Sa oh. mga bating kaon. Okay na, ay malungit ka. Ay, ayaw, sige na no dira. Kung na. Hoy, naibalat yun. Ipaluwa na sa mga. May balat Sige, yun. mana itlog. Umana Itlog din. na. Tupag naman tanan. So, kawan na lang na ninyo. Tapangan na lang na. Kaon na lang. Hoy! Anad kayo. Nauno na lang. Ala, may balat niya. Oh my gosh, may balat niya. Sa asa nga garden nagampo si Jesus bago siya gidakop og gisakit. Garden of Gethsemane. Sige, magkaon ka. Kaya paghuman, ipahulot na ni tanan sa inyong kauban. Oh, Ledre. Dali aron. Dali para mahurot. Oo, husto ni mo na. Dili na ninyo kana. Dili na sagot lay. Dali aron makadaog mo. Napay isa oh. Napay isa niyo kauban. Kaon dito. So, ang 8 points na ito sa grupo ni Pastor Ngel, ang 6 sa grupo ni Dave, ang 4 sa grupo ni Dente.